Mga igsoon, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang matarong kahayag diha sa kangitngit alang sa buutan. Kasabot mo ani? Ang matarong kahayag diha sa kangitngit alang sa buutan. Lingiyay mong tupad ina buutan ka? Lingiya ba ina buutan ka? Kay paras mga buangon, ang matarong, unsa man? Disturbo nila. Kaaway nila. Kangit-ngit nila. Paras mga buangon. Pero paras mga buutan, magtinarong gani ang usa ka tawo, ang buutan maka-appreciate gid na. Pero magbinuang gani ang usa ka tawo, ang buutan madisturbo gid na. Ari na tas mga buhat nga matarong nga murag kahayag para sa mga buutan, kanang pagpangurakot sa flood control project budget o sa uban pang budget sa atong gobyerno, matarong ng buhata dili. Lingay mong tupad, nalipay ka wa ingna. Nalipay ka wa. Oy, naiuban nalipay kay nakabenepisyo. Kanang panahos eleksyon, 3 days before, 2 days before niya manghatag og ayuda, matarong na dili. Kusga. Kinsay ni linya atong niaging paghinatagay. Lipay kayo, linya gyud bahala na og init kayo. Naipipilang malipay. So mga igsoon, unsa man ning taong matarong? Ang taong matarong kanang nagsubay sa katarungan or hustisya. Kanang nagsubay sa kamatuoran, dili sa bakak. Kanang tao nga nagsubay sa mga pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa demonyo. Isa ang kamot, kinsa dinhi nga nagsigig yung buhat o kamatuoran. Wa mamakak. Taas ang kamot. Pulos gidi ay mo mga buangon. Apil ko. Kana, mo na dakong problema. Kay ang bakak, kangit-ngit na, ang kamatuoran, kahayag na. Ang nagbuhat sa kamatuoran, relax. Ang nagbuhat sa bakak, ratulon. At tanawa inigngit-ngit, di ba maratol ka? Hala. Inighayag, ay salamat. Di ba? Managyo ka. At tanawa, kanang nangolor sa buhok, pananglitan. Nangiski sa kilay, na mental snaong. Tanawag mag-uwan, maratol na. Mukampat man. Nya kanang color sa buhok, kada adlaw ga-check up na puno as buhok eh. Ratol kay na. Dugay kay na makabiya sa samin. Kana ginagmay pa lang ng pamakak ha, usahay gani ato maginang tan-aon nga enhancement. Pero makaparatol na. Labi na ginang manumpay pilok. Nya simbakog matangtang. Nya galakaw ka gabitay ng pikas. Kadakong ratol ana nya naa pa jud ka sa jeep, gaana ka ba pag piyong-piyong nimo natangtang aso. Katawan ka sa imong atbang. Anong imong sa nang gisumpayan na makak ka. Mao na makaparatol ginang bakak, makaparelax gina ang kamatuoran. Sa ato rong mga politicians kinsa may murag medyo relax, mga Marcos group, Duterte's group o Pinklawans group. Ay tubag tanan. Maakyos na sa koronaan eh. Ang ako lang, panidaan na to, na maginang social media, na anang mainstream media, na anang TV, na anang radyo. Atong tan-aon, kinsa nila ang murag ratol ba? Kay hapit na rabang eleksyon. Hapit ng eleksyon, karon 2028, oy mo kilab na lang na, wa na gikulbaan na ron sila ang mga buangon. Pero ang mga tarong nga mga politicians, relax.
Tanawa gikan sa presidente kanang nasyonal nga mga positions hangtod sa barangay levels. Ang angay natong suportahan kanang mga politicians, kanang mga aplikante sa pagka-leader kunuhay sa atong katawhan. Di man na leader, pagkaalagad. Ako mohonong nakog yaw-yaw anang leader sa katilingban. Ato na nang tawgog alagad sa katilingban. Gikan sa nasyonal nato nga mga sulugoon hangtod sa barangay level nga sulugoon. Kay kanira bang mga tawhana, inigdaog nila, ilang hunahuna, leader sila. Dili oy, alagad, mga sulugoon. Sulugoon sa nasod, sulugoon sa katawhan. Maubitan ng mga play sila panahos eleksyon, pero mga animal kay nastanan ang uban. Kaya ang ilang hunahuna nga inikadaog nila, sila na kuno'y hawd sa Pilipinas. Sila na'y gamhanan. Dili oy, muna ay gid mo kalimot, kamong nanimba, kitang nanimba, kamong naminaw diha sa aning akong mga misa sa online. Di gid ta malimot nga kita maoy gamhanan sa atong nasod, dili ang mga sulugoon. Sa inyong balay, kamong mga dato-dato, kinsa may gamhanan? Kamong tagiyas balay o ang inyong sulugoon? Tubag. Pulos man sa demo, pobre wa man sa demo. Father, dili ko makarelate. Simple ra na ang tag-iya sa balay maoy gamhanan, dili ang sulugoon, dili ang bisita. Dili ang bisita. Dito migikan sa among tagsa-tagsa ka mga gitambungan nga mga national gathering sa atong pagka-shrine o sa atong pagka St. James. Dito sa Butuan, sa Buena Vista, dito ang gathering, national gathering karon sa atong mga shrines, sa mga Santiago nga mga parishes and devotees. Dito ko nitambong February 4 to 6. Unya ang kuansad ang atong mga shrines do na sa tay upat ka representatives na dito sad sa Malolos, Bulacan. Nagbagyo. Pagpanguli na ting bagyo signal number 2 dire. Ito nga murag nga ratol mi pero nako mawara ng bagyo mo to nga na kauli gid ming tanan, praise the Lord. Unya wa gyud na hibilin. Nakauli gid tanan. Nining panahon na gipanghisgutan sa amo ditong gikuanan, gipanghisgutan nga si Santiago di ay usa gyud ka maayong modelo sa pag-alagad sa katilingban hangtod sa kamatayon. Nya kita sad kay ngamo didtong kuan, ang amo didtong murag tema ningon man, I am greater. I am greater. Labaw ko sa uban. Pero ang pasabot ato, labaw ko sa uban diha sa pag-alagad, diha sa pag-antos, diha sa paghigugma ug uban pa. Gilingi ako no imong tupad ing na palabuan ko nimo sa akong paghigugma nimo. Igna ko no. Magpalabuanay unta taba. Dili magpalabuanay sa garbo kay kanang garbo, kanang mga sala, kanang mga daotang buhat makapaubo na. Ang maayong buhat makapalipay. Muna pag-abot na dito gabagyo na niya pagka pizza size katapusan namong kanang adlaw mag-camino walk man og 7 kilometers. Niya purti man kusugas uwan. Ingon din, usaman dayonon dili. Pero ang among pluvial na activity na cancel kay ingong mayor dili pwede kay basin hinaog mga lunod mo dito. Na karon ang Camino Walk 7 kilometers magsugod og alas 4:30 kadlawon. Ang pangutana dayonon dili. Ingon dayon ang among mga pari dito nga mga head ba na uyunan nga ugma
rain or shine, mudayon gyud ta. Ang mukuyog, pagdamog inyong panagang sa uwan. Ang dili ka sustiner, ay nalang sad mog kuyog. Pagkadaghanang nanguyog, hasta pang nagsungkod. Nakuti ba ka ni mamatay ron? Uwan ra ba kayo? Nya, layo-layo ra ba? Nakaabot yun silang tanan sa simbahan. Ngunang dinhis ato na amantay mini kamino, kaduha na nako gi-cancel kay nag-uwan. Ningon ko sugod karon, wa nay uwan nga makababag sa atong mini kamino. Ningon sa dayong uban, di na kumukuyog. Ang buangon mong dagko. Mao na magpalabuan na ita. Kanabang dili unta ta mababagan sa kasakit, di ta mababagan anang mga buangon. Kay kung naanay mga buangon, mao na nang panahon na nga mugawas ang ato yung tinuod nga kahayag. Aron mailhan kung kinsa gid nato ang tinuod nga kahayag ug asin sa katilingban. Muna, diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo, mga igsoon sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og laom nga mga pulong og dagkong kinaadman. Iyang gikalimtan ang tanan, ni focus ra gid siya sa kasakit ug kamatayon ni Kristo sa krus. Pasabot, gipuy-an ni San Pablo ang cross ni Kristo, ang kasakit ni Kristo. Mao na inindot. Nakaroon pag-abot na mo sa airport, na-cancel man ang flight pagka pizza 5, pagka pizza size nga manguli na may 40 namang daghanang pasahero. Kami naka-online check-in mami ni James kaning atong sakristan. Ditso naming so dito. Sus ni announcement ang counter sa Cebu Pacific na apay wa pa maka-check-in nga mga pasahero. Sorry for the inconvenience. Kinsa ninyo ang willing na mo give up sa inyong seats kamong naka-check-in na para i-give way na to sa uban nga upa ka-check-in na ami ihatag na mga favors. Lingi-lingi din kong James na ko. Ulitaw magyud ka James, ako ulitaw mo sad ko. Basin og nay mga minyo ron diha nga nila mga anak dahuwat na to. Give up ba ta? Okay ra ko dre. Ngadto din Miss Counter, give up ngadto. Pag give up na mo ni duol masang atong mga kauban nga duha ka buok sila day mo iwa kasakay. Mga tiwasunon ra ba sa Pader, kamu lay mahibilin pader, kami makalarga na ko, sige, kay may kusog parong hangin. Adiwas akong maingon anay. Ingon ko nga, i-give up ba? I-give up ang among seats. O nagpabilin mi dito, asa man mo pader, nakuay kabalaka, kay ulit tao may pulos. Total na, sa ko na ilang Madrid dito, pilaray pag-take sa ato. Di ba nakaila na mo ang mayor sa Buena Vista. Nya nangandoy siya padir, oy may tato maka-spin ka bisag usalan kagabi is balay kay magtabi ta. Gitawagan din ako. Dito may gi-shelter mis balay pagkahaya-haya. Og nilarga may gabi inasad. Tagbaw mi dito, kaon pa, igda pa. Unsa pa man tilain? Murag na. Storya ra. Mga igsoon, ang kinibang gitawag nato og kahayag dili ni masukod pinaagi sa pulong. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ipadanag ang inyong mga maayong buhat ug aron magdaig sila sa langitnong amahan. Ang sukdanan di ay nga ang atong gibuhat maayo, ang mga tao makadaig sa Ginoo. Ilingi na sa imong tupad. Hingna, pila na slot imong napalit. Pangutan awa, na pila na slot imong napalit. Nya maingong gani siya, kada simana gyud ko, praise the Lord. Adayon.
Sa ato rong nabuhat dinhi sa atong parokya, sa inyong tanaw ang mga tao o kitang mga parokyano makadaig tas Ginoo o makamahay? Tungod man is inyong mga slots. Sa katong atong bag-ong sinulog nga nahuman nga malampuson sad bisag giuwan ta, sa inyong paminaw atong hitabua makadaig tas Ginoo o makamahay? O perting sakripisyo atos mga dancers o uban pa mga kapitan, daghan kay nagsakripisyo ato og nakadaig tas Ginoo. Mga igsoon, padayon pa ba mo palit og slot o dili na? Sige, mo report ko ninyo ha. Hinair ba kaya itong slot karon basig mo paspas na ni kay mo padayon naman mo. Nabay na humang balay dong. Ingna ko no. So, ang atong grace niabot nag 172,028 ka slots ang atong halin na pay 527,972 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Katos mga tubig-tubigan ba. Unya ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi niabot nag 96,850 ka slots atong halin na apay 3,150 na lang ka slots nga available para ni sa part 1 nga PPSC. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR para itukod og mga balay 34,475 na ang atong nadawat. Nya equivalent unta ni siya sa 57 ka balay pero sa ako nang gikaingon pag analyze karon dili man day 60 ang atong mahimog yung budget sa kada balay, moabot na siya mga 75 pero humnon tagyod usa ning 57. Karon ana sa kunoy na humang usa, so tulo na kabalay atong nahuman, atong suwayag tan-aw ang lain na sang nahumang balay. O mao ni siya ang before portig yung pagkabanlasa kanang iyang gibarugan, dinig picture na to mao na ang ilang nahimutangas balay. Oh, may gani kay wa na siya na appeal og kabanlas. Nya after na ilang balay. So okay na kayo. Pwede na sa nabanlason. So salamat kayo atong pakpakan na sad ang nabuhuman natong balay. Nya sa atong gipanghimong balay karon naa na gid sa 70 to 75,000 mo nang i-set na lang itong 75. Pero humnon taning 57 o kanus ani mahuman. Nya pahinomdom na sad ninyo kay para makapalit yung slots unsaon man pagpalit. Una, kaning ato mga lamisas gawas, palit mo diha o sa atong opisina. Unya, pwede sad sa atong bank accounts. Tanawa din sa atong screen, kining bank accounts nga atong gibutang, maura ni siya gamita. O wa gani sa atong screen, ayaw gamita ang bank accounts, ha? Mao ni siya ang bank accounts, nanay bank account name o account number. Nya pwede sad sa atong GCash, kani mga GCash karong gibutang dinhi, open pa ginitanan hasta ang akong GCash. Pero hapit na mapuno. Unya pwede sad ikwarta padala kini gyapong mga ngan nga nasa atong screen mao ipadad labi na gyud sa akong ngan. Ay lang ko padad sa Western Union kay gi-block na gyud ko sa Western Union. Tibuok na gining kinabuhi tingalin. So mga igsoon, kining atong mga gihimo makahatag gini og kalipay. Atong pangandoyon nga kining gibuhat unta sa atong mga politicians karon, ila untang paningkamutan nga makahatag og kalipay sa mga kabos. Kay matud pa sa atong unang pagbasa, unsa man ang puasa nga akong gikinahanglan, pakana ang gigutom, at imana ang mga byuda, mga ilo, ang mga kabos, ang mga way balay, ang mga masakiton, maunay makalipay sa Ginoo. Mausanay makalipay nato. Kumusta man sa grupo ni Marcos, grupo ni Duterte, grupo sa Pinklawan na karon nagkuntis-kuntis o kinsa gyud mahimong alagad sa atong nasod, kinsa Manila,
ang naningkamot gyud para sa mga kabos, para sa mga mag-uuma, para sa mga mangingisda, para sa mga senior citizen, para sa mga waybalay, para sa mga masakiton, kinsa Manila ang tinuod yung naningkamot ug nakabuhat sa ilang pagpaningkamot ato ng suportahan o kinsa gyud mas naningkamot nila. Dili na ta magsigig ingon tungod lang kay panatiko sa Marcos, panatikos Duterte, panatikos mga yelo, di na mo'y mao karon. Tan-aw nato kinsa nila ang naghatag og kahayag. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna kita na lang kay managan. Oh, mas maayo pag kamoy managan para mahimong sulugoon sa nasod kaysa managan ni mga dato kay nato mga politicians nga mga milyonaryo, bilyonaryo nga nagsigilag pahimo sa atong nasod. Way mga katagbawan sa ilang kwarta o sa ilang gahom. Ato na silang hinginlan kay dili sila mga sulugoon, mga kangit-ngit sila, mga trahedya sila sa atong nasod na karon ni ut-ut og maayong atong nasod kumparar sa uban nato mga silingang nasod mura na tag mga pulubi. Sige na lang tag pangayo nila, sige na lang tag import ngadto nila, wa na gani tay gika-export nga dagkong mga produkto. Kita na noy gasigig import nagpangayo nila. Sige na lang tag pangutang mga baga na kay tagnaong, di ba kanang sig pangutang inom na nimo bagag naong na ikaw pa dir nangutang man ka, wa ko mangutang unsa may ako nangayog slat.